Ug mga adlaw sa ulugon ang adlaw sa pamuo o Labor Day apan unsa man kaha kining adlaw alang niadtong pamilyang apektado sa pandemya. Samtang ani usa ka mahan mimatuod nga di lang alang sa mga nangempleyo ang Labor Day kundi apil sa tanan nga naningkamot aron mabuhi ang pamilya. Ano ang report? Naptan ako si Jose Alan sa Banati, nga nanikay-sikay pinangagi sa pagpasinaw sa mga sapatos. Siya gitawag nga shoeshine man, 58 anyos, nga nagsugod sa iyang panginabuhi sa edad nga 10 anyos. Siya na lang ang nahabiling tiglimpyo og sapatos, kinsa serbisyuhan niya ang mga suki. Lakip na ang kapulisan. Nang kita sa kay di aman nagabagbuwag sa kolon. Sugot to. Dimulis pa. Wala may kita na. Ang pampasinaw, trapo o pampaitom sa sapatos mao iyang working tools nga gamitonon hangtod makatagbaw si iya mga suki sa iyang trabaho. Apan dili kadadlaw ang iyang kita sa shoeshine maong manindas siya bisan unsa na lang alang sa upat niya ka mga anak. Bisan pa man ini, positibo ang panglantaw ni Jose nga Labor Day apan alang kaniya dili lang ang mga nanarbaho sa kumpanya ang adunay Labor Day apan ang tanang naningkamot kada adlaw. Basta magkugi lang gid no, mabuhi gud. Oo, buhi kugi na jud ko. Bawal ang magtinubulong. Tinogad. Samtang naabtan usab nako ang nangaon sa lugaw sa daplin sa kalsada. Kining duha ka babae, gikan dai sila sa community pantry kinsa gawas sa mga utanon ug bugas, nakalibre usab sila lugaw gikan sa Cebu City Police Office. Si Ami de la Victoria adunay upat ka mga anak nga nagsalig sa sweldo sa iyang bana. Minimum unta ang sweldo sa iyang bana apan on and off raman usab. Si Geraldine, barangay worker kinsa byuda ug maoy breadwinner, miangkon nga dili makasapar ang sweldo alang sa iyang mga anak. So, kailangan ka po, pinag-pildo sa ibang banak sa 420. 420. Pero bilis ka Dito kay Ego sir eh. Binuwan jud ang sweldo. Pila man? 2,000. 2,000? Pila ka ba anak nimo? Tulo. Kaigo ba na sir? Dili jud paigo. Kinahanglan jud. Ayuda jud. Taliwa pa man sa nasinating karisod apan silang tanan mapasalamaton sa panginabuhi nga ilhang kasandigan ilabi na niining panahona. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.